Kana, kung babae ganing gusto og laki, di na makapaabot og laing adlaw ay. Ah, sugtol ko na ni. Ah, lahi siya nga pagkababae pa oy. Di siya pareha sa uban nga one click ra dayon. Ug kana mo ni nakapasamot sa gugma ko niya. Oh, okay, biyasad na. Nahala. O man ka. Kung sugtol ka na gani, unya ni Mercy, apakas ni din siya. Aron may mutang ka na, eh. Kaya magminyo ka na gyud. Unsa? Si Mercy milargas Davao. O Limuel, basig ato natin siya dito makauyab og maminyo. Karong gabiin ra ba unta akong misita niya og usabda. Naginaminam ng gani ko kay basin iya na kong sugton. Apan wa naman di siya. Ay napaguna-una niyo eh. Kana kay ibiya siya, wa siya mawili nimo, karon na lang nga, wa siya gusto nimo. May idea ka ba kung kano sa siyang balik dinhi? Mura og di naman mo balik kay adto naman siya dito man trabaho. Ay, ita sa rin. Ay lagi palagi sa imong kaguol. Doon na ka pa'y laing babae nga makita sa umaabot nga hilom nga nagmahal og nahigugma nimo. Nagpaabot lang nga makita nimo siya. Kinsa man sad? Ha? Kinsa babae dani ka? Kinsa siya? Ako, Oh, ako Limuel. ikaw? Dani ka? O Limuel. Dili ko unta ni angay nga isulti nimo kay makauuaw kaayo nga ako nga usa ka babae ang isulti nimo nga mahal ta ka. Oh, Apan kinilay ti man eh. Sa kanunay maghuwat ko nimo. Sige. Kinsa di ko makatuo sa kung nandungog ni Danica da. Ay gugma di siya nako sa hilom. Guwapa biya sad siya. Guwapa ko niya. Buutan ba gyud? Oy, ako pa ikaw, no? Si Danica ang imong uyabong pag-asawa. Tagsara kayo na babae, yung nga mo personal og sulti, eh, o sa lalaki, nahigugma siya. Buotan o gwapa o niya. Uy, baya, no? Buotan gid siya. Kaya sa tanaw nimo pa. Okay ra ka kung si Danica nga akong uyabon og pangasaon ako. Ay, okay na siya, eh. Hinuon, may pagkadako lang yun na siya, o pagkababae ba? Dako babae. Oo, Or chubby, nag-usang dakuha pa. Sa toy kuyawan sa Feeling kayo, no? Huh. Oo, dako bitaw na siya nga pagkababae. O nak, dako siya. O, klaro kayo nga. Ay, dako siya ang pabaunan. Ato ang lagi daan ko palagi. Ay. Eh, Oh, inoon kining ako pa. Kumbate mo sa ni. Ah, okay na eh. Oh. Mo na ni halwan. Oo, eh, sana. Mura man siya nag, kuan baktin, nga way dunggan, kanang imo, ha. Ah, singga gyapon kay may ko si imo eh. Busa pakasli siya. Oh, panguyabi una, una pakasli. Ini sugot niya, hagda di kahal. Abi mo, say, salamat gid kay ha nga gisugot dayon ko nimo ha. Thank you gyud ay. Ako ang angay nga magpasalamat nimo kay gipamisitahan o gipanguyaban gid ko nimo. Dugay ra kay ko nagampo nga manguyab ka nako Limuel. Nia, uyab na kita. Lipay kay ko Limuel. Okay ra nga mamahay ko nimo ha karon dayon aron magpakasabay ba? Oo pa. Kadako na kong sugot ah. Sige, pamahay dayon dong Limuel. Aron pakasal dayon tang duha. ka, oy. Virgin pa cute. Pero dako gid na siyang daan. Dako mo gid ni kaliwat ko. Virgin pa na. Murong sa kuan sa Amerikana, oy. Dagkoon mo mga Amerikana. Kaganahan. Ay, daganahan, oy. Lami kay ni. Lami, lami ning agtango dito. Oh, mo ni lami. Lami, ani. Di na iba dahil. Magubo na ko, ha. Ang kunon ta. Ay, mga tanan. Oo, ako. Ang anak masud na sa ako. Ang isog na gini. Ha? Masud na, dako kay naghingo. Ay, Ay, baby, soya na to. bisag sakit ah. Ah, di lagi, soya na to, bi. Idilat mong doon yung kapa. Idilat mo. Karon. Yeah. Sige. Ready. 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 One, two. Ah. Sakit pagkaliat. Suot. Suot. Ah. Suot. Ah. Oh, ay. Bisag dako ang ako pero sakit man. Ah, tungkol kay virgin pa ka. Ay. Ah, nana, Lami, ah. nana, nana, suot. No, lami, ano mo tadi ka? Oh, dali ka. Dali ka. Oh. Oh, abi na og kinsang nagatang na ako diri sa gawas akong gitrabahoan. Ikaw man ni, Bay Ruel. Oo, oh, yan higil ko nimo sa imong gitrabahoan. Oh, ano man bay? Tangan ka nga mugawas kay nig off nimo. Eh, Lida. Kaya nga naman, ha? Iyang kong sugo. Oh, gisugo? Oo. Kinsa may nagsugo nimo? Ay, Oh, napaabot ko igagaw tang ang akong igagaw ba naabot gikan sa Davao. Ha? Oo, gikan sa Davao. Purti lang daghan kay Davao ngon. Ihapos ko nito nimo sa iyang atubangan. Unsa? Aw, ihapos ko nun niya sa imong atubangan. Purti niya ang hilakap. Kasayod nga naminyo na kataon sa igalan niyang si Dadika. Ang buot mo ipasabot nga si Nga nabot, Merce! Merce ba, ha? Dagap yapon siya. Oh, Oh, dito tra ba kay tinutukan? Say mo tutok na ko, malain ko. oh, Gusto siya gikita imo, so sa kalapit nga, kabulang-kabulang. Bay, di ano di siya bay? Di, balik, no? Wa di siya dito sa inyo sa Davao bay? Ha? Wa na, oy, ni uli rin si Bono, sa Ah, asa man siyang dapita makikita nako ha? Ha? Asa? Bay Ruel? Salamat na mitunga sa inyong dapit na akong gustong makita ta Lemuel. Mercy, umagyapon ko mausap eh. Nindot pagyapon ka. Oo. Oh, daga pa di gyapon ka eh. Wala ka maminyo eh. Oo ka. Pag nagmahay kit ko, Ano naman? nga wala ka sugta atong unang higayon nga namisita ka na ko. Kay paglarga niya ka sa Davao, ikaw na perming akong yuna-una. Mercy, ang tinuod. Mahal gyapon ka. Mahal kayo. Nagitay ko nga nakita tag usap, Mercy. Ha? Mercy. Dali sa suod sa lodging house ning Best Resort na. Ato ta magtagay sa duwarto ko gugma. Sana day, Mercy. Tinuod sa iya. Wakay uyab ko sa Davao. Wa pa ka maminyo. Iyo. Virgin ko na inimuha eh. Kanindot kini mo ba? Mercy. Mas nindot ang Kanindot kay ko cute. Ba? Ay na. Ah, tagal meron ko mamatay sa lami. Hindi nga ako mo. Kaya ako tagiyan niya ako kasapit na si Ma. Tan pa. Katos ko na na. Ah, jump po. Kaya ko pa yan. Kaya naman eh. Pero sakit naman kay niya. Bahala na. Ako mo, tika. Sige. Tika. Oh. Naman. Mercy. Oh. Oh. Mercy. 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 Oh, Mercy. Oh. Ay, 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 nako. Aray. May nitabo gid mo ni Mercy atong higayuna. Kay mahal man gyapon ako siya. Nakistaban ko niya eh. Perting hilak sa akong asawa sa akong paggiya niya. Siya untang akong gipakaslan apan sa laing babae ako nakig-uban. Hinaot nga mapasaylo ko sa akong asawa. Huwag sumakasama ang kaagi ni Limuel, dinining tulumanon. What's the style? Hinaot mapasaylo sa asawa eh, style. Kini maong sungilanon gisuwat ni Jay Badayos dalit sa Remain Drama.